Hala, unsa man eh? Let's go. Uy, day, asa magkapadulong, day? Sa pauli na kuya. Pauli na ka? Kanong nagabinan man, day ka? Asa man day kagikan? Ikan ko sa classmate yan. Gikan kasi imong classmate, nagbuhat og project. Oh yeah. Nganong nagpagtas man ka? Nganong wala man ka nagsakay? Nagay na naman ko si gatang ka ng sakyan ng diriya pero wala dyan mo nang nagbaktas na lang ko. Gay na ra ka nagulat-ulat og masakyan nimo. Wala kay masakyan. Wala. Oh, mingaw na jud karon day. Wala na jud kay masakyan karon, labi na inaning orasa day. Wala na jud kay sagaran makita ni mga pedicab diri ah. Diyan yan. Asa man di ka pauli karon day? Dito na ya. Sa unahan. Sus, Yusuf, gabi naman ng taon nga, bagtas-bagtas naman ng taon ka. Uy nga, kaya balo ba ka karon panahon na nga, daghan kay nagapanguha mga estudyante karon no. Sus, mabalaka masagta ni mo aning style ni mo day uy. Ay sakay na lang ri aday, ato talang tika sa inyo aday. Ay, ayaw na ya. Ha? Sus, Doon mausa- na nung balay. kanay mo pagayo ayaw nimo nga kabalo na ba ka karon nga delikado kayo. Mabalaka sa kusay mo ba nga ihatod na lang tika kanino, sakay na lang diri kay ihatod tika. Doon lang po daw mo aya. Ha? Doon na lang mo. Sus, sige lang gud sakay lang gud diri ako diya. Ay kabalaka sa kuan ang taon. Ay, Mahadlok manggod ko mo sakay sa imo aya. nganong mahadlok man kaday? Wala manggod ko kaila sa imo aya. Aw kasabot ko ana day kay mayo ni noon kay nga nakauna na kay nana nga dili ka basta-basta nga musakay basta dili nimo kaila. Pero salig lang gid sa kuha day. Butan man ko nga klase nga pagkatao day. Ihatod di ka sa inyo ang balay. Salig lang sa kuha. Sakay sa kuha ihatod di ka sa inyo ha kay mabalaka po ko sa imo pa nga gusto na ko nga makauli po kag safety. Okay ra ya. Oh, okay ra sa kuha day ayo ka balaka day. Salig lang gyud butan ko dili ti ka unsaon lagi ihatod ti ka. Sige na sakay na diri ah. Sige ya. Oh, ali diri. Sakay na. Eh kabalaka sa kuha salig lang. Ihatod lagi ti ka. Asa dapit tayo niyo ha gani? Nasa unahan ya. Unahan pag yan. Oh. Ah, sige, medyo layo pag na inyong haray, no? Ay, kabalaka, kaya ato, tika. Paggunit, ha? Tabok lang tadaan. Tabok ka tagaan. Ah, sige, sige. Sa repita di ay. Diyan sa unahan niya, naman sa may suka. Ah, unahan sa may suka. Ah, sige, sige. Diya na inyo, ha? Ah, okay. Abot na kita sa inyo, ha? Asa diriya ka? Diyan lang ya. Diriya? Oh, sige, sige. Ah, diriya, di ay. Ingon ka, dool ra. Layo-layo mo na inyo, ha, di ay. Mayutip tayo kay kauli kong safety karon day. Salamat ya. Walay problema day. Sa sunod ha, magamping nga sunod ha. Ayaw magsugod nga mapaktas ra ka nga gabi indako kumay mo. Muli dayon ka. Salamat sa paghatod ya ha. Aw sige, walay sapayan day. Sige, ito sa kuya. Aw sige sige. Ay day, balik sa diri day. Ana ko ihatag sa imo ha. Pang dagdag na lang sa imo hang kuan nimo. Allowance, ha? Ayun. Sige, okay ra. Dagdag. Dagdag na lang ko nimo yan. Okay ra, walay problema sa kuha. Ang importante nga nakauli kang safety karon, kanay nga kuha hatag lang og gamay nga tabang sa imuha. Bahala ginagmay day, dili na sa ingon nga dinagko ni. Ang ako matag lang ko gamay nga tabang, pang allowance lang ni para sa imuha ha. So di ara tayo napahatag sa imuha nga gamay nga allowance. Diya na lang na day ang na 2,000 day Ay, maliw ko day, nahulog ko day. Nahulog ang kwarta. Sorry kayo. Diya na lang na. Diya na na 2,000. Ang kuha mo. Salamat ya. Ang dagdag sa imong pag-eskwela ha. Sige ya. Unsa na gani grade nimo? High school na eh. School na ka. Maayo basta padayon nag-eskwela ha. Sige. Muli nagsayo pohon ha. Ay Yes, na salamat paggabi. ya. Sige sige, ay na paggabi sunod ha. Sige ya, salamat Amping ya. kanunay. Sige sige, walay sapayan day. Sige ya. Sige amping.